Hello, gagaya matimanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan tintay drama ita. Hello mampay ka ni Kabsat Orlando Galdones dita Canada, ni Kabsat Aileen Ducado, ni Ma'am Alcatlin Umayas, ni Imelda Velasquez kan ni Rogelio de la Cruz. Kastoy ti ko na ni pagayam tayo adura. Dear manang biyanang, adda ka kay suna nga anak mi, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad kat ada imbaga na sorpresa na kada kami iti asawak. Katap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano gagawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabiitan na panawan. Kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa? Nay, kanya nga ita sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kuna naman tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalana ko mangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititra. Kanya among ngayon nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, awaga man ta damagan no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray siyak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Wala na. Mabiitlaan nga raw. Takitaag no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya dya ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makauray man. Urahin nyo ka di ang makaawid Basta aday sangput ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, di sangput ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makauray man. Asawak, nanang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, kapaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko, nanang. Ay na! Ay na, nagpintasan na naman. Ay na. Ay nagsaya atin nga no makaasawan di anak ta bakay. Ay, Wan nga raw. Ay na, kung naklanoan niya sorpresa niya ibagbagana, mga sawa magaya main. adda nga tan urnong na pangasawa na. Wanan niya. Wano. Umutang nga ta. Tagamaw. Damagan tan tao no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayo. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, Bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una lang. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesutan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una, tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to garod ang puko min Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Ay, apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay, di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay, na. Ay, no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksin, no, kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kaya nga, itimbagan ni Bubot kang kadar na.
Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah, Kaya mag-urnong muna kami, ah. sige, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayo, ay arambidan may, tapno agsimpa kayo. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano wag diskitar ta? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, ah. Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige. Sikati makamaw, mahal. Kay ada-kada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kunayo nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao. Ay ka, makamu kaya ka raw. Tatang, tati kahit ko, mismo ako kwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmi ni Darna. Diyak kaya, nga umutang kaya. Hanggang, kailangan ka ni Darna. Kasanungay no, na maibaga nagiti dadakil na. Kan, tatang. Hindi yung pakadanagan da ita. Kahit, saan kayo nga agsubli dyan syudad? Kasanungay, ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Kaya la, adumaki dito, pakipurdiam di tao. Ay na, Jaime Lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Na, apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata ka ko ipalagip mo. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Malaalaos taon. Di ka nagpasugnaw, bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si Kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apin Tagalog ginubya ni Insan Bobo? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga minti ayog ti sa una nga Ilocano. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo ah. Basta ko na namang aganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayang. Wala, nakatumpong pa iti na pintas a babae. Wanag antay. Ay na. Nagpintas ka ginubyanan. Nagtayag pa. Nataytayag mo nga ni Insan Bubo. Anya nga tatikin na yat na iti kasinsing ko ngayon tay. Na, si Kamat, wapo mo't di kasinsin mo ah. Saan lang amadlaw ta nalampaw. Ah? Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo ah. Kahit rumwarmat at ikinataer na. Ora agpapukis ka nagibarbas ni Insang Kaw. Kaslaad dayo akayatin ginubya na. Tan nakapimpintas na maidiligkan ko na. Nauyaw kamatlaunay pilaw. Ah? Ha? Apal mula dahi tayo di kasinsin mo. Talaka asawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masurunak iti dayjay apilaw. Kaslasaan ang mamati ang nakaasawa kay tinapintas anak kaw. Dayjay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dayjay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo ta na chismosa dayjay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, di so akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin maw. Ay, adayo mo't ananang. Kanya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus,
Karkaron ton ati apal dayjay inton may pas nga iti apo ko may anak kao. Agiga nga binita kat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ina, inton rumwar ti apo ko may anak kao. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, ano sa maun? Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mao. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mao, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lola, mamakakita ka. Ay, wan, namuam ka din no lalaki, wano babae ito'y si Kugmaw, Darna? Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di ah. Ala nga ron, kanayunam timag na, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti pa nagpas nga dyan anugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga ron. Iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat ba't day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto di ti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing dayto yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak kaw. Una lang, karupro pa ni Darna. Ay na, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Eh, kawin na. Ada mo mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaarami da kun iti cake na tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo kiday. maibusan na tayo taragan niyo akaldingan tayo. Parti kay maaparting. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo na kita'y tarakan mi ababaw. binulan nga agpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay, Uray maibos dagiti tarakan mi ading wan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. ah, ay kaya dumting tulat tamot antay. San pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iji asawam, tagtali na udlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanorsor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursur antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mo't akas ta dya asawa kantay? Kasta? Anyakit asaanay. Iso adi kay makaanak, takasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdabak lang mo't antay.
Ay, di mo baliwan ti istorya. Dahil di damo ang nagsarita ta may papan ka ni Bubot akasinsin mo. Adalaok na apa nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Ah, Isu nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan niyo. Inton nagbardilaan ni Bebe. Sa tayo man nagpartin. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Bay-bayanda kami ka din, anak ko. Ta excited kami nga rod anaadaan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti crib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito yung crib na ta nalawa. Uwan nga raw. Mabalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Aywan, nakalako akon iti boryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y crib na. Wen, basta kuyugan nakto nga rod ngagmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat tandag iti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Ah, di na kami ikuyog ni Baby, tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya kailangan timapan mangala. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik na rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi eh. May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? Mabait ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wen nga rod maray. Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na Ay, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni Tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nyada pa'y rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, tamangan no mairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, maray. Umapal kan samet nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, namburay no kastat ibagbagam. Awisan ka la time to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may 3 bulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanwaya? Kung damat ni Bubot ang nagawid din sa lugar da. Kaya di pa agsublaya. Sana mailew iti apo ko ta. Diyak mo Na. Nagsangsangit mo dyan, anak ta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nonyat sang sangitan na. Apay dagita kagawaan ni Baby ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni Baby, tatang. Nanay, gamin, umay danayin. Alaan? Sino ti mga alakan kuan Kan, amay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry, nandiyak imbaga nagpaiso ka na kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna.
Iti nagsina ta. Nagpaaram ni Lar na kanya. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanya. Ah! Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya na yun, tatang nanang. Saan ko po ito talakitan na? Higit na sakit. Nagsinublan na kaya malitigs na. Katalain na karon ni bebe. Isuga ito tayo. Awan karpungan tayo kin ni bebe. Anya! Kas kamla na buyatan iti sa nga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na bain may kadagiti kalugaran may, tadya paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytakat di kam rimrimwar iti balay may gapoy tinalaos sa abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga gasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina kada kayo amin. Hello everybody, kumusta kayo manen? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kani pagayam tayo arisa, san napudpud no naghantin tayo idrama ita. Ngam sakmay na, hello mampay ka ni Ma'am Florenda Kimpaoy, ni Ma'am Jasmine Rivera, ni Ma'am Susan Ronquillo, ni Kabsat Aris Daguhoy, Dita Angeles Pampanga, kasama tan ka ni Gerald Martin Danao. Kastoy manti ko na ni pagayam tayo arisa. Dear manang biyanang, no adda kasaran iti lugar may siyak ti kaunaan a present, tanagsamak a makisala. Kabalak ti makipinuyat basta sala ti pagsasaritaan alistuak. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysa. Agsala naman natin. Ay, sa kamad gayam data, Elmar. Katuan na, agsalata. Nagyaman na ka din nga. Kunak mo, mauna anak manin amon salagin ka, Risa. Imbag. Tas saktiin mo na anang kurtis yakin ka. Pag-iinagawan da ka ngamin dito sa laan, Risa. Wan nga, Rod. Saan ka kadi ang mabamban mo kagsalsala, Risa? Ay, haan mat ah. Di ora agpat-pat nga agsasala tayo. Hana ka mabanong. Sa bagay, nalaing ka ngamin ngagsala. Han mat onay, Elmar. Namragsa ko nga minante makisasala. Ura ibagada nga kuto-kuto akiti salaan ah. At least kat agin enjoyak. Ah, uwan ah. Siguro, ado te agar-arang ka iti salsalaan. Uy, ado ah. Ngamawan pa iti inaklon ko. Awan mat nga mente makurso na daakan niya da. Pasigmat nga artak dagiti agar-aram. Dadya ko man nasyampat ya kayat ko. Diyawan ti bisyo na. Aya. Ada nga ta pakaikarya. No agaramakin ka, Risa. Hanak man nga luklukon iti kasta ta baka mamati ak Elmar. Uy, Saan ka mga brama, Risa? Agpaiso ti bagbaga. Ay, pasensya ka na dito imot salaan ti pagdadadunag kang ka. Bayan, ta umayak to yung balayo. Ta umayak agarang. ay na. Okay lang mat nga ora ito yung ti pagdatonam. Awan mati problema. Sigurado ka, Risa? Uwan, danag mon aya. Sige kay di. Nag-ano ti mang araram kanya kiti salsalaan. Iso nga, nairuam ako ni ti kakas. I love you nga, Risa. Ay, sigurado ka? Uwan, Risa. Idi pa'y lang agayatak ka. Nagpintas ka nga, men. Kan amok ang nasingpad ka. Ni, nagsardang matante music. Ay, intag tugawan. Madamdaman ton nga sungbatak data niya. Inton sumarunong agsalata. Sige, intang ro nagtugawan, Risa. Di kan panawan iti nagtugawan. Tapno,
sigurado asyak ti makauna ang mangisalakin ka. Dahil dyan ti ararman, kuto-kuto ti salaan. Uray sa dinwa salaan ka always present. Gagangay na atatang tabalasang nga ron mo. Eh? Kan saan mo lang na iso ti makisalsala? Wanagam iso ti numero uno a present iti kaskasaran. Awan pa'y langanan na asalaan da dyan. Gagangay na iti balasang datang. Balasang nga ron. Manual lalaki, hindi nangigigam iti sikit na. Saan na mabilang? Nagsardeng tumot lang makisala. Into nagdan asawa na tatang. Nagagatupay ni Risa. Nagagat ang makipurpurdiya. Sa bagay magkiday. Ala, makaamu ka. Isok kaya mau. Hanggang, kaya nakangata. Dakay tinamlamak tatang. Aklunan na kong itimabig na dyan. Nasingpat ni Elma, Risa. Nagagat pa'y abaro. Nagasat kalakit din no iso ti pakiasawaam. Iso nga ron nga aklo na kon, Lili. Kas kan kuha na nga men ti type ko. Diyan nasingpat nga lalaki. Swertim ano iso ti makagasat mo, Risa. Kat, aklunam ka din na talaga. Uwan kadno ko na nga ikasar na. Uwan ko na nga dagusan Apay akayat mau jay man nakisala nga anak ko baraw. Wala na. Ay ayatik ni Risa. Sigo din nga amok aman nakisala, nana. Ay na, dayta ti pakaung-ung tanda kanyak nukwa. Ta saan amaan anawa. No imbaga na amapan, mapanlat ta. Basta damadamag na kasaran. No jak mo palubusan, aglibas. Baybayan nyo lang, nana. Tagagangay ti balasa. Mayat kiti Tapno adda isala da iji salunan. Dagiti da dumabambalasa. Mabaindang agtugaw iji saluna. Iji kasip nga tante ayanda. Ay na, no ni Risa. Awan baba inday jay anak ko. Isaw ti kaunaan nga agtugaw iti salunan. Awan problema iti taytan hara. Paset ti biyag ti balasang ti makisala. Kasano nga balayan? Kaya't matanda kita anak tayo tagsimpa. Agkasarda ka naon. Ay kano kasta ti kayat da, awan problema. At dadamutin iti husto nga idan. Iso nga may kamay tapag sasaritaan tayo ti kasarda Elmer kan ti anak mo, abalayan. Ay wala. Tulagan tayo nga rudan. Uray simple lang ang akalaysa. Tinapatag, mabindisyonan ti panagasawa da. At dami di maaramat para iti panagkasarda, balayan. Tangay, maminsan lang mapasamak iti biyag ti tao, ti kalaysa. Ay kaitid tayo na ti amin nakabalan tayo. Tapno napintas, kay naragsak ti maagay kasarda. Ay katwan aabalayan. Sige, mangisabat kami iti may sa ababoy. Madakadakay tayo tabalayan. Tato siya, okay lang nga uray awan ti sabat yo amapartay. Ngem no kasta ti kunayaw, pagyamanan may. Papanamgar daw. Inak man agbuya iji salaan, nanang. Ado ka nung tibisita, Kent. Ayan di madang mo ngay. Apay ngawan man ang dito'y balay. Diyakan mo Imo na siguro iji salaan. Amo yung matanda jakabsat ko, kasapaan, no salaan ti pagsasaritaan. Anyan day jaya kabsat mau. Ada nga rod nobyo na nga bukuto-kuto pa ilay ti salsalaan. Nay, ada ka magam dito balay, Elmer. Kunak no ada ka di kasaran. Masatutap tatang. Nabanuga ka ng gapu di talong. Kunak no kadwam ginubyam ang makisalsala ijay. No kasta? Aday generisa tatang. Kay wain, mayati sa sala na ijay. Diretso ti panagsala na. Awan pa inananan. Kas jay ti asawaan. Nubya mo ni Risa. Ang adda pa ila ijay makisalsala. Pag sisinublatan da ngay igaman di siki na. Wala. Baybayan nyo. Tay papas na ti makisala. Balasang pa tatang. Ento nag-asawa kami. Agsardeng laki din day dyan makisala. Wenagam agnobyo kayaon. Apay di na impaka dati ipapan na ijay. Saan Ta kalugaran tayo mo dyan nagkasa.
Saan na masapol nga ipakada na pailaang tatang. Ha? Inton bigatan ti kasarta Risa. Wan nga rod, Elmer. Iso nga maturog ta iti agmalmalamtad ta. Tapno maka-charge ta. Ta sigurado nga mapuyat ta. Una, mabalin mo nga oray di tanto makipuyat inton bigat Risa. Maturog tantaw iti oray alas 10 kuno alas 11 iti rabi. Bay antay da nga agsasalang kamaturog ta. No makaturog ta sigurado nga min nga naariwawa inton bigat ta adumanan ta agsasala. Ay na-excited akon, Elmer. Oray siya ka, nakaraglag sa ka nga raw. Nga bayin, maasawak mo lain ti babae anabayagan akras ko. Ay ayatan ka Risa. Ay ayatan kamat, Elmer. Kita im di asawa Milmer. Kasaryo ita. Hanggang isukat ti makakaada makisalsala. Bayan yung tata, tamaudin apan nakisalan na ito. Bayan nyo magpapas. Ay, insukatan na pa iti hustaw. Nagpalda iti nakiteng. Uray ko man o sika ti kasala na. Sa balimay. Sika ati rumbeng ang magisalakan ko na takasaryo nga raw. Ngayon rumbeng lakadwain na ka dito'y lamisaan na nagtugawan niya o. Agtugaw ko malag dito'y Ala, baybayan nyo tata. Saan na balay? Tamaudi ito na panakisalan. Risa, maturog tan. Tapno saan tama po yata. Baybay amon na kitag sasala dito sa luna. Jakmat nga ron makaturog no adda na ariwawa, Elmer. Umayak lang agsukat. Tani, naglingling atak. Agsubli akmat lang dita sa lunan. Anya? Apay, di ka pa nabanlog kaya? Haan? Ipabas kung ti makisalatad tatadan asawak. Saan ako nga nawaya? Iso nga palugudan na ka din. Ay, alang nga ron. Mapangkan. Ngam di ka unay agbayag Urayak ti pa nagsublim dito silid ta Risa. Ay, maturog kalatan, Elmer. Maturog ak tulatan no makaturturugak. Ala, anya palat kukuam dito sa lunan nga manang kat parbangunin. Ita ipay asimrek ni manong Elmer dita balay. Apay, di ka pa'y mapan maturog. Jak nga ron makaturog. Ngalaw-ngaw kayo matlang. Iso nga makisala ak mat Ay, kasaryo, ngam si kati makakaadang agsalsala. Adan asawa manang. Saan ka nabalasang? Kat bibiyang mo kumangamin ay agardo. Las lang arudan nga agsalahak. Baybayan na ka di. Nalpasan ti kasaryo ka ni Elmer, anak ko. Agbalbaliw ka mat siguron. Saan kan abalasang? Isu nga agtalinaed ka kumani di balay da Elmer. Ay, kastoy gayam ti biyag ta ada asawa na nanang. Hanan nga kaslay jay sigud nga nawaya. Wen saanan akas idi balasang ka, amakapan ka iti sa dino man akayat mo apapanan. Ngam ita, adan asawam, adan mangigawid ken ka. Ay, sa bagay, nasingpat matkid din ni Elmer. Patsak nga hanak nga paritan day jay kayat kong aramidan nanang. Aramidem nga, Katno ada kayat ko nga papanan akas jay. ay narisa, agtalnakan kunakpet nay. Ikala agbaen, adan asawam ngam agbulakbol ka pailaag. Sabali idi balasang ka, sabali ita. Makaburi nga ron matagigyan ito nagtibalay. Kaslahanak nga makangangas wadak lang ito balay. Kaya kayat ko tagal aliwaksay nanang. Elmer lakay, ada nga iti agkasari di bangir nga barangay. Makikuyugak man kada adiyang ko niya. Abay, amom jag kasaraya. Haan nga nakit-kitak. Inak man ang aliwaksay. Mano nga minan nga bulan nga nakakulungak lang ito balay. Mala, basta agawin ka dagos Un, ingkam lang makipangan. Ala, di kan sumurot manang. Da kami latan ti mapanijay kasaran. Da kami lababalasang ti agkukuyog ang mapanijay. Ha? Anya ka matengardo? Apay nga paritan nak? Tinakto pa'y paritan di asawak. Si kanto lakit din. Ala, kababain. Si kalat ada asawa na makikuyog. Agtala ka man matgardo. Nung kayat mo di si kanta agbate. Basta sumurutak. Kakaiso na nga pinalubusan nak ni Elmer.
Agin juyak pa nga galiwak say kabayatan ti kawan pa ilaan ti anak me. Saan sa amot ang nagawid niya sa wamidirabi ay Elmar? Nagawid. Para bangon hindi sumangpad, tata. Anya, nagpatpat nagmanay na nakisalsala. Puwan siguro Ta salaan mo't yun na pananda. Ay, agruam nga day nga asawam. Ungtam nga minmit Pampanuy-nuyam tumay. Jaket nga gaba kami tasawak, tata. No kaya't mo di siya ti mga tipakin ko na. Uray ungtak. Ay, saan tata? Ang mga nugumura. Kanyapit aramida na. Adda kan nga asawa na. Ang mapampay mo ilag papaigam iti sikat iti sa bali alalakay. Ay tunkuan saan la adya sikat na tig-igamandan. Ala, baybayan yung tata. Nagkari mag-ideya, maudi ka nun day jay, apan nakisala na. Masikog ka kano ko na ti doktor bakay. Sumatlagay ang maaglaladuta. Awan gaganay kaya. Ay, makapasadot matirumwar. Sa paada kayat kung hakanan. Anya day ta? Iba ka ma, tainak mangala. Tanuawan dito lugar tayo. Mapanak ija ilita man lang. Yala anak mga ro iti bulpen kan papel. Isurat ko dagiti kayat kung hakanan. Ta iso tigatangan niya. Sige, mabit lang, bakit? Nukasta, masikog kan, Risa. Wala nang agduwa nga bulan ng tiin inawak. Isumat la di kan rumrumwar Madmadi mat nga minti bagbagik. Iso nga agkulkulong aklang into balay. Ala, anong sampay laang? Kasta talaga ti aginaw. Naimbag to lang malampas am tinginaw mo. Tamakarwar kan tumanan a makikaruba, anak ko. Ay na, nagbayat gayam no aginaw ti kabsat ko. Agtalin na gayam iti balayda. Ay, wan, taglaladot ka naw. Awan gaganay gayan na. Iso nga agid idalat kukuan na. San tulagayam aglangan iti salaan ni Manang no agsikog. Ikat mayat Nakarkaron to siguro nga agtal na inton makapagpasngayan. Ta syempre, addan ton anak na apang ibukbukan na iti atensyon na. Ay, mayaton tirek na Elmer. Nalampas akon je pa na ginaw ko. Rin mawatak pa yun. Kan sana akon ngaglaladot. Di nasaya, no kasta ba kay? Ay, rumwarak man nga rod niya lakay. Inak man agbuya dya kasaran itabang nga bari. Anya, manuman. Ideal daw kumaanapang ka. Ay na, napudot iti aldaw. May mayat numalam. Ay, may liwakon nga agaliwaksay. Isala ka ko marisangam. Masiko kamat. Saan mat nga lapod data, mang kardiyang? Nanay nga klatamat nga agsalang nga uray masikuga. Aya. Ala, umay kang arudan tayong tagsala, mang kardiyang. Kakaiso na nga nakarwarak manan ije balay. Ang mga numabuan no kang ayadiyang. Sanan. Angaw ko lang dadjay. Ay, na umay kakigdim. Kabalak ka naman. Umay kay. Ay na. Ay, pasensya kan, Elmer. Narabyan na nga nag-awid takas ano kat nagbuyak ngamin pa ijay salaan. Nakisala ko naman. Ha? Masikog ka. Yung mapan ka pala makisalsala dita. Di mo pampanunutan ti salon at iti sigog mo. Sorry nga ro na, Elmer. Ha? Di kan rumah dito balay, Risa. Uray addag kasara ka rumah. Di ka rumaray. Tano aramidem ti kasta dagas ka kanyak. Ha? Di tabagim lang ti pampanunutan, Risa. Di mo pampanunutan tagbaling anak ka. Agnagam ka kuman. Manang, pagsayaatan nyo iti sikog buter aramida ni Bayaw. Madanagan laki di dayjay. Saan nga min ama iparbang ti agpuyat no masikog kang? Itala ngamin nga inong tanak di asawa. Basol mo Apay namin na mag-isala ka bailaan. Masikog kan. Apay, di ka agbyag no di ka makisala? Mabalin mo matla ti agsala-sala iti balayo no kayat mo Idi pa katkaslak nga bagtitan nga agsalsala nga awan kadwa na. Urawawan mata. Basta likli ka mo, ti mapan makisala. Tani, dakulan ta tiyan mo Babae timpas ngayon mo ba kay?
nagpintas nga ubeng. You know? Wen nga rod. Ay, imbag ta nakapas ngayak matlangan. Awanan tinadagsan ito itian ko. Wala, nagpapiksa ka Risa. Tanggadom ana imbag ti panagpasngay mo. Ayabak ni nanang, tayo supay lang timang patanggad kain ka. Tapno makatrabaho bakay. Lakay, nakatanggad akon. Napiksa akmanan. Mayat tapno napiksakan ang mga awil iti anak tabakay. Bantay ang mampay di anak tata da papanak Ilmar. Papanam. Ay, kwa. Inak man makiatinder iti kasar. Anya? Ay, di ka mapa. Bantayan ko iti tanak ta. Alamat ton. Ita lang mat. Promise. Saan ko na Saan ko manatangkan ti ulo mo, Risa? Nanang, ni manang di agsalsala ni. Kitain nyo, maya ti tsatsaan na nga uray uba na ti anak na. Ay sus, uray la maipalapalayo kan ti anak na agsalsala. Ay naglukon day ta kabsat mo. Inkay anawaan, di nakmat ngaming dengdenggan. Mal, taibagak nga isardeng da pay Latin news tapno agsardeng nga agsala di kabsat mo. Bantay ang mampay lang da anak talakay. Papa naman ay. Inak man agbuya di kasaran. Kan makisala ang matan ada mangisala kanya. Ay, ala, mapan kan. Bantay am di anak ta. Basta mapan kan, Risa. Nanang, nakita yung dahil markan di anak me. Ne, saan matanak ka? Apay, napanagdaya. Ang kung amin nasangputan ni Suday di balay, di parbangon. Pati nagijabad badudawan matan. Anya, napanam nga minaya. Apay aparbangon asimangpet ka. Eh, kwa, napanakmat lang nakisala. Dayta ti maganap mo. Tinanawan na kalakit din di asawam. Ha? Napunwan siguro di asawam iti kasta nga aramid mo. Kanayon na ka nga ati paan amapan agpuy-puy at makisalsala ngam nagtangkan mo taulaw. Awan dengdenggam. Anyagay ita, nauma siguro na adya asawam. Nanang, birukan tayo ko madahil markan di anak me. Pangasiyang. Sinapul mi nga rod da asawak kan ti anak may kat nasapulan mi metla ang ida kat inalak ti anak ko. Nakasang tinapasamak, tadi nakmatan sinubyan ta asawak. Pimanaw kat nagtrabaho ita dayo a lugar. Sinurot ko kat nagpakpakawanak kan kuana, kat impakitak ti panagbalbaliw kon. Jak ngamin kaya tamarakrak ti pamilya may, iso ngayong karigatak ngay nurnos ti amin kada kami. Alakastan, ti pagayam mo, Risa. Alagagayam ditan, tinagibusan, wano nagpatinggan ti pakasaritan ni pagayam tayo, Risa. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your notes para iti script kaniti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin. Pakasaritaan ni pagayam tayo nga Antonio, sana pudpudno anagan, tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na, hello kani Leia Lenny Rualo, kan dagiti parents na Rhea kan Luel. Ni Ma'am Arlene Gotgot, Jeric Soriano, kani Ma'am Rosita Madayag. Kastiman, tikuna ni pagayam Antonio. Dear Manang Biyanang, upat dagiti anak mi iti asawa, ngam saan daan na paraburan iti anak. Isungay iliwan mi kinibakat ti madaan iti apu ko. Kat ti buridak nga anak mi tayan tinamnama mi. Pilpilitan mi ang mga sawan, barang iso ti makaipaay iti apu ko mi. Rogyak nga rod ti agsalaysa. Marisa Lumay, lumabasak pay. Kawan na, pare Antonio, nagapwam. Nagkapuak man dita istaw. Napaanak gimatang iti mantika. Apukom na kita maray. Ay, wen pare. Nagbakasyon na dito balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpang da nga road. Mabanugak nga gan anawa kadakwada pare. Mayat kiti Tandaan anawa Marisa Lumay.
Ang amda kami ngay kani kumare may na awam pa'y uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan mo't uray may sa anak-anak kadakwada. Apay nga tangay paray. Kasano aya, kaya may sa nga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagbaday jayain. Oray atabak nang, pensyonado pa'y. Kung makidi Di may dua nga anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asanda anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagden na. Andiyan kay, awanan Naladawan, bumakit dan nga agpadpada. Aywan gaya man niya. Ay, may sasaanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, ay, awanan ti pag-asa. Anda pa'y pare. Jay buridak nga anak yaw. Ningay Alfonsaw. Pangasawaan yung tapno makapututan. Ibagbaga nga ro na mga asawa ay na, di na kayat. Agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min di ta istorya Andrea no kwakay. Na barbartag. Asawa mo ti bagbagana. Kas di na day dyan nga anak may. No napartek, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at tadakan antod nyo na kayo. Nabartek man na nasimbang padyanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka naw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamatulan na nang tagang asawa tikat. Ko, asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Mag-asawa ka man ay, tanaparte ka. Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no, nakasyat ka. Asawa, tatang. Ikanda man nito asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa, tigat ko, tatang. Na sino may, timayat na makiasawa kang kangay, no, artak ka may. No limpyo ka, di mo ibagante kastalo ka. Basol yun, nagbakal. Na! Tatang, kaya yun na. Aglaklakayak. Doon nagdipantalon ka, ha? Ay, Ika naman kititi, Arman. maturog ka kay din. Inton mausawan ka sa kaagbiro iterbam. Kasano ang kaya nakangay no nabartag ka mait nga garam. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Asawa, titi, jukanyak. Umalis, asawa ka, rumay. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union. Mindanao kan Isabela. Jak mabilangan numanuda, taaduda maray. Ay mayat ata na paraburan ka iti adu nga po ko Mare. Wana, kasanumat nga men. Nagadudag iti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sa laang antisan ang asawa nga anak yaw. Wan mare, ni Andrea. Apay manutawan ni Andrea Mare. Bumakit mo tanabalasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Di pa'y lamaki asawa. Apay awan pa'y nobyo na Mare. At damot, idi, ngam nag-break damot. Jak man amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo nga miniti sa bali jay nobyo na ide. Ay kata agpadadan nga agbaak ijay anak minukaskasan no Mare. No ginusto da kumadagit anak tayaw. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dya anak may Mare. Tamang nginumay. Ay na, gagangayon iti baro da ginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa, inton mga asawa da. Nang runa no adantun putot da. Nakaring ka mga gaya main. Unak no asino ti agkape dito kusina. Si ka mga gaya Alfonsaw. Tatang, sakit yung ulo. Saan naladawa ka nakariing? Takasana saan nagsakit na ita ulam. Kaya diretso matinom baw. Ala,
Agawam dag kapay tagdigos ka. Ada pa pananta. Ah, sa dinaw tatang? Intag birok itermam. Ha? Kung makas asawa ka din tag sapul itermam. Adaw ti mabalin mo nga arman di ta kaaruba. Anya? Ay, agtal na kayo man tatang. Sa natilay pagbagayo. Nagkuna ang mga asawa ak. Awan iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagit tagitimbag-bagam idikalman. Saan mo natilay pagbagayo tatang? Kababain na kita ngay bagbagayo. Na, ano nabartag ka, nakarit ka ang mga asawa. Hingam no limpyo ka. Kas ka may lang aron natuktukan abisokol, wanuladdag. Ay, jakpagan ano ti mga asawa. Na, Kay ket ko tagbaak tatang. anya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno dapat bukod mo a pamilya. Apay, di mo apalan dagiti kakabsat mo. Adan asawa da. Adan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag nga urawan asawak nanang. Pagan anong da asawa? Na, No, isukat na kantungan lang. Itayan nyo man ni asawa ni insan gaw. Sininaan nan kat simurutan iti sa bali a lalaki. ay katilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga mindya asawa ni insan mo. Wen, anak. Depende iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang. Tatang. Iso apang nga asiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni kumangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Agbaak ka no, mat. Uwan nga rod no, nabartag kaya't namot ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga tayo tipod no amarikrik na dyan anak ta. Asawa mo ti ibagbaga na no nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. uwan nga rod He, diyak amaw hindi nga anak mo. Saan amaw awatan? Gumatak man iti arak, Andrea. Ne, Alfonso, may sala nga. Di ka kayat alakwan iti adaw, tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Ah? Uuan, Andrea. Di ba agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta, Well, promise. Alam, may sala nga buti, Andrea. Agas, di bang no? Tanabanuga ka naggapo tano? Sige, nga may sala nga. Well, Agawid kan no maibos mo ti may sabute. well, Andrea. Masaman pa ya, bote, Andrea. Pinagbigyan ka itayan, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, like it ni Andrea. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartak mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturong. Paturugan lang din. Malal daw. Rabite pa naturong. Sige mo. I love you ko na. Ala, di lalaw-lawat man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka nga, Ming. Kaya ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasawa ako. Ay, saan man natilay bagbagang? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartak sa kaagaram? Iturog mo pa, itap na mausawan ka. Salamat na. Andrea, di na paikas. Ay, ayatin ka ko na. Ako na nagmata na. Agsubli ka yung bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, un ko na mo tayo ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung tumbigatan. Ora may salabawit ti maparte, mapaliran. At na yun ang tatay may sakaldeng ganong upat naman. Umalayon, tas sagana ta. Anya? Yan, un ko na mo na. Kasi nagkumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dyan anak ta. Ada ijo istor na. Kaya't na ka nga asawaan ni Andrea. Anya! Ingka iyawid ta kababain. Sapay no mabartag dyan anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Una yun ay aday jay alalakay. Mala, tayo nakiyaway ni Alfonso. Ay,
Anya day nga itsura ang Mount Alfonso. Nakaluspak ka ditan. Ay, tumadar ka ta. Magni Andrea, hindi na ako makaklunan. Tatang, mga asawa ko na yan. Ay, pag-ayawin Andrea, taklunan na. Tasawa, no. Agawit ta ko na. Sa kala natulad akong diaram no, nabartag ka na. Di ka lagbay. Tatang, Ay, tata. Talaga ka di akasta ni Alfonso no mabartag? Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na day ta. Iso pasensya ka na balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, agbaak ka no. Ano yan? Ay, mayat ko magaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaasawa no nabartag. Balin swak ti utek na dahito yung anak ka. Ay, Alfonso, lumakay ka na buwero. Si kalangan ti awan asawa na kadya tayo nga agbabuwer kadya. Nga asawa kan Ano pala aramidem nga ay? Sayang ti gwapo apulem. saan pare? Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam. Mabalin pa mat. No kayat mo ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayan mo, tsika. Nagtaar ka to pa eh. Mabalin ka. Alaki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam, amo ka nagbak? Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa? Andrea, si ka man tindamagag balasang ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samit la agaram day dyan no nabartag. Ay, wala ta, mabain ngamin nga agarem, no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingput ka ngamin. Iso, sapay kumaataklo ng diyanak ka. Uray na bartek. Tagpay sumit, ibagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat ka, balasang ka. ala. Ay, alaki din balasang ko. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung ang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing pwede inam kahit. Iso, sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo ilagaram no nabartag ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi ka nagbartag, Alfonso. Wala. Dahil talaga. Basta nakakulunin ako. Dahil kasar ka, Andrea. Kasar ka, Itan. Anya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan kan, Alfonso. Kagyan mo na. Inaklon mo langin. Ni, May kagaro ta. Ganda balay na. Darasam. Yang amu nga kada nanang gandatang ko. ala, uy, iba ka na, Alfonso. Uy, jonggo lang na dyan. Jok. Dita, basta may nakita na. Jesus, maliit lang na ron. Isang lakto istor ko. Dadang, asawa ko na, Andrea. Aya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso, tata. Ngam pinaypayso na matang. Ay, alaki din, Andrea. Ang kasar kayon. Kasano nga, Dadang? Kay mga yaban natin, mga kasar ka kami. Ay, sad nakas ka rin natin bagbagam. Ado pa'y a proseso na itanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ka-ano ti kasar. Basta di yung pagawitin ni Andrea. Agyanan dito balay, ayat ano biya. Lakay, pagawid mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay agar-aramid kalaklakayan. Ay na, di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na, aya! Diyak matan nariingan na Alfonso iti silid na, nana. Napanan na ka di? Nay, kuna ka ano nakaturog pala ang balasang kao. Awan matan iti silid na, nana. Anya, napanandangarudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay.
Ada kami lagayam dito store Alfonso. Agawitan. Manjak, tatang. Tanya di mo pagawitan, mate. Kagururay ija balay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, unti kasaryaw. Kasar may bagbagayo mo, tatang. Nagkula ang mga asawa. Na, ay luka. Kaino ko na mga asawaan ni Andrea. Aho, pagdaya mo imbagbaga. Pagawitin yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, tatang. Anya, ay, Marisilang! Arak man! May saabuti lang! Mabait lang, pare. Ne. Asino taginom, tatang? Sika! Pagbungaran ka man. Diyak kaya't yung minom ita. Ah, Aginanaak pa yung aginom, tatang. na, Kasano day to yan ngay, tata. Di nakmatan pag ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. ay, masurunak iti day dya tao. Apay, ada ayan napasamag itinagbaitan niyo balasang ko. Ay, kwa. Adda, nana. Anya! Ay, lakay! Kasano day tuyan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wag man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Inggatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di, Kunak nagbalbaliw ako. Likliga akong tuminom itaarak. ah, Tapasubo day arak. anya! Kay kasano nga ron ni Andrea. Ape ay ngay dildil na siya babae. Kadyak nga rin mga asawa. Agbaakak, tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busong day taginatang ka. Manjak. Ija akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na, Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy no yamat ngamin dya anak mo. kasano nga taya. Uray ko manawan na pasamak itinagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Ah, Makaammo ka. ay, mariribo ka nak. Ginto mga ginom di anaktan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nang tuman kayatan. Nya nga taya teramidin ta. Ay makaammo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka na, Andrea ah. Diyan mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nanda ginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar, tata. Winang nay tinalikudan na mo't tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang di ka madanagan. Tanwag bunga bilang tipan nakailawan niyaw. Tumulong kami Awan ti latan rumbang apagdanagan nyo, tata. Ah, Ngamin, saan na po nung nga na pasama kiti nagbaitan mi. ah, Kung naklaan day jay. Baron konak no, maikasarnak ti anak yung awan madlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko ti bagik ko ana. Isabay-bayan yon. ano kasta? Ay, agyaman nakabalasang kao. Ay, kung naalanupod nung ada na pasamak itinagbaitan niyaw. Awan, tata. Iso di kay madanagan. Nabang ara na kiti daydian na amwak ken ni Andrea. Kat manipod di din sana na naginom ta anak ko kat nagbalbaliwan. Iso na laeng, tatalaga atinakderan nan ti panagbaak na. Saan mi madto na pinilit anang asawa? Tauray ka sa noti pa ng kumbinsimi kan kwa na talagang agbaak ti kayat na. Alakastan, ti pagayam mo, Antonio. Alagagayam, di tanti nagibusan, di pakasaritaan, di pagayam Antonio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, kada kayo amin. Manipod ka ni pagayam tayo nga ador, saan napudpud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, kablawang kay pa'y tinaragsak nga aldaw yo amin, nga awan labas. Matutudulat tat aldaw kagayap. Kat kasapulan tay latat anad, tanay nagalays ti daldalan. Katsakbay ti amin, hello mampay ka ni Homer, alamo di taapari kagayan, ni Ma'am na ti Agustin, ken ni Jaime Rodriguez. Kastoy ti kunan ni pagayam ador. Dear manang biyanang, inlaklakay ko ti kinamannugal kan kinartag ko.
Nasingpat tinatumpungak nga asawa, naulimak, ngam oray asino mat siguro nga asawa, nukas kanyak ta asawa na, adalat ta tiyempo ang mapunuan, kat agpatingga ti pasensya na. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, daw magaya man. Malampayan na. Kita man tait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka, nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anya ngay tait suram. Apay, ayan ko ya. Adaga nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog akbay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Aya, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Adda ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idiagsapa. Ah, napanangda ipag? Ay na, napandamanan ijay piyestaan Mapandalakit di manen makisugal. Ay, awan man nga rudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rud ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay na, awan man nga rudan Sapay kanayon maabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat ti makisugsugal nga oray kanayon maabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo nga mawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumat abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag, No pampanoy-nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Irek Ador. Ay, awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko na Yeah. Di ka aglibak. Ijay piyestaan tinaggapuam saan? Ay, wag. Umyak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irek kunak. Awan nga raw, nariglag. Asas, Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nak. abaya, ano talaramitam? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam! Hoy, kapapain ka nga aramidam Nagpigsapay mo tangiwan mo. Awan bibiyang kao! Uray mangag ti sangalubungan ti panagapata! Kastoy ti kayat mo, Ador! Ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak! Nasingpetak nga minunay kan ka! Ngam ita, Jakon ka ba ilan? Napunwan ako na, Ador! No di ka pa'y lagbalbalew! Gibusa kunti amin ko! Ay, sada! Ay, po, nakakigin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kita ang datang dagiti karuba. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan, Ador! Tano di ka agbalbalew! Puurak ti balay ta! Agyanak iti unag kabayatan ti panang porko iti balay ta! Ay, na. Saan man atila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Ija ko dagiti bishop. Promise. Ala, Nana Karing, nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly di Kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apaan na ti kabsat yo. Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na jay kabsat ka, beya. Nana, aglablabas nga minag ti kabsat ka. Gaputan na singpot di asawa na. Agramatan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursor pay laeng amapan agbisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay.
Tapno agbutang di kapsat ka. Bareng agbalbaliwaw. Nene, bakit? Adda ko maibagat? Anya day ta, Ador. Ekwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapataaga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga. Saan mo saan? Ulay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang adda dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut na dito waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdama dagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo matin at ibang dalos ka na giti waram dito kusina. Nang rona dito'y lababaw. Anya day tangay. Makapadurmot na kitaan. Ala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat tikas taking ka. Ngam kaslaawan ding gamay. Ala, agawaram! Dali mabisina ka. Maulaw akong itinakaro abisin ka. Nya mo tikastoy nga asawan. Hay. Ay, agpupuudot manan ta saan anapagustuhan. Diyak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Ay nya mo dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangking nga raw. Unay gamina na ya. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tikapam pa'y nga umunamat ano naluto. Nagtangkin to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isot naluknang. Gusto laang matikunak no siyak. Awan pa'y gala sa mga. Kan oray ti inapaw. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Kaya nga po. Roko da mga milanay pagkiluto ma. Tapno saan ang makusay? Ala, pasensya kan lakay. Ador, kabagay, umayak man. Ay, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagays. He, diyang asawa ka. Di natatalimaan sa glaba. Namansyaan mo ti bado ko. Ay na, makangigman ka na diyang babae. Ungtak man di kas taunay. Nagbasit mo tin aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagays. Ay na, ngudyak ungtan. Agruam na na. Bakitanan, di na mo tararamidan na. Ador, Kita ba atong badong na ay, namansyaan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di nakidiam mo nga, nadandag iti badok ka. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawang mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawang. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa yung asawa. Ura na singpay ka nagagat, no di na talimaan ti trabaho na. Awat salbi na. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmarites ter aramiden da. Kasla ijay ipagtanga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat day jay anay kamang. Jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa'y. Iso adi mo ung-ungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikaskan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig a palpak, karamid na kabagis. Nili, bakit?
mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta ijay kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italaang bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itat, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan taagapata. Agdalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya, nakuna. The Fred kan Hilda. At to'y ti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ha? He, impakada da pa mo't kumanga imuna. Talas todos ba't dagja at tao? Ha? Naggawan kad nga urbanidad dagja at tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala dataan ng kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahil ta. Rupat kwarta dagita sa tao. He? Unay kan aya. Saan man nakasta ti bagbagam? Saan man akapilitan ti mangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas mutan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumaruno ak midla adagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y agbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige, mabitla ang garo. Garamping at kagidya babaya. Garatigit ka. Anyat pagkaskas ta am aya, Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko nam, jak na siputan, tinaramid mo. Inagkam ni susi mo. Kun naging narakot kayo. Anya, ay sus! Anya nga inagkan nga ibagbagam mat. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng, talalaki lat ta dayjay. Ador, Adulat ta digiti badeng nga gusto iti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adag lang arudon nga asawam, nga makiin nagagkapela iti sa balay. sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas matlalay ta. Agasim tay ta. Nagdakat ti rupay aw. Ila, masurunak ang makalakip. Dumanog aksan dyan. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda kin friend. Inalala da tapay lang amin, aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susimaw. Kasla kayat, kung tibang rano kastilan. Ay, ang pupudot manan. Amuklatan, di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan ti asawa iti kayat nagharamidan.
agpupudutan. Agam, ano sa kon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa'y aya ala itabon dyan na tayo ida? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti card mates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado adi nakapalubusan. Ha? Ay, wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungaglibas ka. Kaya anyang iti ibagawin no ipambarko apapanakbare. O di ibaga mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na tungarutan ija kurbana na pare. Di ka umayibalhay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawin pare. Oo na pare, tanay na bartek ka man tayo. Oh, kasunod na mabartik eh. Nagsasawa mo, nangiti kay alam na. Inabakdan di kwarta. Agawin tan, tanay, hawanan, ti arak, naibusay. Itunod kan pare. Ay sana pare. Kabalang di ngawin na sisak pare. Kabalam ka tayo. Kawala. Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Idirabi eh? Madanaganak. Anya, amangan no naturog ijay labayan. Saan na pa ni Jay Lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog itimula na. Gamdimat nagawid din. Anya nga agsibog. No nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, no kasta. Naglibas manen anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tamangan no naturog ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Ho, Auntie! Yang kanador! Ha? Ne? Oh, apay na Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tayo, agas asawg. Natin nagkanoy grabe. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, Auntie? Bakit? Ewanan. Di ako makapagna. Natukol ka no dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawag kan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw itinapigsa. Mapanugak lang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulugan na. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ayasan ka asawa. Kasi agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail loko. Papanam nili ba kay? Ada kasar ijelaod. Inakman makisala. No kaano abim makikat saka makisala? Wan, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wan? Depende Ha? No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kamin taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulak taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wan, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Nakaritak, gapoy tararamidan ta sawak. Ti kanayon na ngay rurwara makikuykuyog kadagiti kukumari na. Gapoy ti daytayng kagumak ti nagimbag. Aging gangayn inut matla na kapag naakmanan. Kat apaman na nagimbagak, impakita kiti asawak ti panagbalbaliw ko. Kat sinulnitak dagiti nagkuranga.
Katita naragsak kami manen, ngagdandan na. Alakastan, di pagayam mo, ador. Alagagayam, di taan tinagpatinggaan, di pakasaritaan ni pagayam, ador. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script, di pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos Tagngina, ititonggal may sa.